O ang bitin miingon sa babae, dili kamo mamatay. Kay nasayod ang Dios nga sa dihang kamo mukaon niini, mabuka ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios, mahibalo sa maayo o sa dautan. Tanawa. Unsay giunsa pag-confuse sa Satanas ngadto sa tao? Pag-ingon sa babae nga dili mi pwede mukaon anak kay mamatay mi, unsay counter ni Satanas? Giunsa niya pag-counter? Ingon niya, dili oy, gisulti lang na sa Ginoo, kay kung mukaon mo ana, mapariha mo sa Dios, mapariha mo sa iya, mahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Ug ingon pa niya, mahimo mong maalamon sama sa Dios. Ya kita, kay mao man atong gusto. Beware of deception. Pagbantay sa limbong o sa laing termino sa ilad o scam. Daghan sa mga Kristohanon wala niini nga abilidad. Wala nahimong mabinantayon sa linla sa kaaway o sa limbong sa kaaway, hinungdan nga nangaluya o ang pinaka-worst napukan diha sa ilahang pag-alagad sa Ginoo. Now, mga kaisuunan ko nining taknaas sa kabuntagon, atong lantawon ang mga estratehiya ni Satanas o ang mga estratehiya sa kaaway aron kita mahimong malimbungan. Dapat natong masayran kung unsa ang mga estratehiya ni Satanas aron kita madisip, kay aron mahibaluan nato kung unsa ang mga butang ug unsa ang mga buhat nga gihimo o paghahimuon ni Satanas aron kita mahimong malimbungan sa atoang pagpangalagad diha sa Ginoo. Now in Genesis chapter 3 verse 1 down to 8, atong nahibaluan nga ang usa ka bitin maoy usa ka malinglahon nga ihalas nga mananap nga gibuhat sa Dios. Sabi ninyo, ang bitin kaniadto posible dili ni mao ang bitin karon nga nagakamang sa yuta. Posible na ani sila siguro tiil kaniadto, pero karon tungod kay gitunglo sila sa Ginoo, mahinahimong nagkamang sila sa yuta. Pero kini nga bitin nagisgutan diriya mao kini si Satanas nga mihagit ngadto sa tao o milinla ngadto sa tao aron siya musupak sa kasuguan sa Ginoo. Enemy strategy in deceiving: first, he will communicate and pretend to be a companion. Siya makikistorya kanimo o magpakaron ingnon siya nga siya kauban nimo. Magbay ta igsuon kay karon na mga panahuna maupod ni siya ang gigamit ni Satanas aron ikaw maluya o malibog diha sa kabubuton sa Ginoo o diha sa plano sa Ginoo. Tanawa, mao kini ang gingon ni Satanas ngadto sa babae. Did God tell you not to eat the fruit from any tree in the garden? Nga kaigsuunan ko diha sa Ginoo. Si Satanas, makikistorya siya kanimo nga daw sama siya nga kauban nimo. Daghan karon na mga pamaagi ni Satanas nga siya magpakaron ingnon nga siya kauban nimo aron lamang ikaw patuuhon sa iyahang mga limbong. Ha? Daghan sa mga Kristohanon nangaluya, nangapukan sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay adunay mga pipila ka mga tao nga gigamit ni Satanas nga gihimong magpakaron ingnon diha kanimo nga siya imong kauban. Now nakita ni Satanas ang usa ka binuhat sa Ginoo nga daw mao kini ang iyahang kaluyahon. Giduol niya o giingnan niya, dili ka pakaunon og bisan unsa nga prutas, di ka sa kahoy niini nga garden. So nagpakaron ingnon siya nga kauban sila. Basin unya dai mo dool sa imuha og suginlan ka about sa pulong sa Ginoo. Pero usa ka paagi di ay aron ikaw malimbungan og mabugnaw og mahibulag sa Ginoo. Another one, he brings confusion. In Genesis chapter 3 verse 4, nag-ingon ba ang Dios dili kamo makakaon gikan sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman ug ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan miingon ang Dios, ayaw kamo pagkaon sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman o bisan sa paghikap niini aron dili kamo mamatay. Mo tubag sa babae,
Pag ingon sa bitin nga dili ba nag-ingon ang Ginoo nga dili kamo makakaon sa bisan unsa nga kahoy gikan sa tanaman sa Eden. Unsa ingon sa babae? Ingon sa nga makakaon mi. Gawas lamang sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman sa Eden. Nga gidili sa Ginoo sa pagpakaon sa mua bisan paghikap niini kay kun amo kining buhaton mamatay mi. Kabalo ang bitin nga dili gyud ni pakaon sa tao. Sumingon siya sa babae, na dili ba, nag-ingon ang Ginoo, dili man mo pakaunon ani kahuya o prutasa, di ka sa kahoy, dili sa garden sa Eden. So, gitubag siya sa babae, gi-specify ang pagtubag sa babae ngadto sa bitin, o bingon siya, makakaon mi, oy. Makakaon mi sa mga bunga sa kahoy, dili sa garden sa Eden. Gawas lang, anang usa ka kahoy, nga gibutang sa Ginoo, diha sa tunga-tunga sa tanaman sa garden, kay kung mukaon mi niana, mamatay mi. Bisan paghika, pagkaon, gidid-an mi. Kay kung amo ng buhaton, mamatay mi. Kasi tubag sa bitin. No, you won't. Ang ingon sa bitin, dili, oy. So ang babae karon, ang si Eva karon, na-confuse siya, nalibog siya, kung unsa bagay tinuod. Nga, ingon ang Ginoo, dili mi mukaon, ana. Kay kung mukaon mi, ana, bisan paghika pa na, mamatay mi. Pero ang bitin, ingon sa yaha, nga, dili, oy. Igsoon, kita nga mga Kristohanon, sometimes maka-encounter tag inani. Unsay ingon ni Satanas, mahibalo mo, unsay maayo, o unsay dautan, o nang gisulti na sa Ginoo. So sa diha nga, gipaminaw kini ni babae, ngadto sa bitin, ini sa nga, murag, mas lami nang iyang gisulti na, kay mabuhi gud mi. Nya mahibalo mi, unsay maayo dautan niya. Ang Ginoo ni ingon man siya nga mamatay mi, kumukaon mi ana. Pero si Satanas, nag-ingon man nga, may sama mi sa Dios, o niya mahibalumay, unsay maayo, unsay dautan. Sagad ka nato, pag moabot, gani ka nato ang confusion, pagkalibo, diha na ta, posible, mapukan sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Kaya doon na may confusion. Now, unsay himuon ni Satanas, he bring confusion. Libogon ta ni Satanas, sama sa iyang paglibog kay Eva dito sa Garden of Eden. Kay kung doon ay confusion, may puruhan na mapukan ka na. Kani mga cults na grupo, anong daghan sila madala? Bisan o mga followers na sa Ginoo, madala nila sa ilang grupo. Ha? Even si Kibuloy, daghan siya mga nadala ng mga pastor gikan sa mga evangelical o mga born again na mga kasimbahanan. Anong madala man? Tungod kay gamitan og confusion, i-confuse ka sa imuhang baruganan. Pag ma-confuse ka sa imong baruganan, diha na may puruhan ng ubiya na ka. Tanawa ang gihimo sa bitin ngadto sa babae. Ingon niya, dili oy, gisulti na sa Ginoo kay kung mukaon mo ana, mahimo mong pareha sa Ginoo, mahimo mong maalamon, mahibalo mo unsay maayo ug unsay dautan. Ikatulo, he convinces with lies. Iyahak ang danihon sa mga bakak. Ang babae gidani niya sa mga bakak. Kay nasayod ang Dios, na sa dihang kamo mukaon ini, mabuka ang inyong mga mata, mahimo kamo nga sama sa Dios, mahibalo sa maayo o sa dautan. Kung saan kanya pag-convince, dalahon kaniya, pinaagi sa mga bakak. Tuldihan kaniya og mga bakak, kay para mailad ka, para madala ka. Unsa nga bakak? Ang bakak na iyang gigamit diri ginaham sa tao. Grabe ka, maalamon ni Satanas. Gigamit niya ang usa ka bakak na usa ka anindot og lami sa ato ang paminaw. Bisag ikaw siguro si Iba, antay si Dawan. Matubang si Satanas sa imuha. Ug mingon sa nga wala oy gisulti to sa Ginoo kay kumukaon ka ana may sama ka sa iya, mahimo kang maayo o mahibalo ka unsay maayo unsay dautan. Labaw sa tanan di ka mamatay, di ba? Gi-counter niya ang pasidaan ni Satanas. Pag ingon sa Ginoo nga dili mo mukaon ani kay kumukaon mo ani mamatay mo. Pero unsay ingon ni Satanas, dili mo mamatay, tinuon mabuhi mo, mahibalo mo unsay maayo ug unsay dautan. Di ba? Ya kita na mga tao, paborito na to na. Ha? Mo dako magani atong atay og daygon ta. Samot nag-oferan ka ni Satanas o kabaliktaran dito sa gingon sa Ginoo. Unsaon aron ma-convince ta, baka kanta niya. Baka kanta ni Satanas. Sama sa iyang gihimo sa babae nga si Eva. Nga sa diha nga mingon siya nga gidid-an mi sa pagkaon ani. Kay kung mukaon mi ani, mamatay mi. Pero ingon ni Satanas, dili oy, gisulti lang na sa Ginoo kay kung mukaon mo ana, mapareha mo sa iya, mahimong maalamon, mahibalo kung unsay maayo ug unsay dautan. Mana ang baka himuon ni Satanas sa imuha
Okay raman nga dili ka mahimong faithful sa iya basta kay magsimba lang ka. Okay ra pod na di ka permente magsimba kay basta kay musimba lang ka. Ano sa tanas. O nang uban, kung magpapikto ka na, isa ko musimba karon. Una-una sa ubang Kristohanon manggod, nakasimba na ko atong Domingo, di isa ko musimba karon kay nakasimba na ko atong Domingo. Sunod na po Domingo. Igsuon, bakak na sa Satanas. Mao na yang technique para mahimulag ka sa iya. Kay kung inana ang imong style sa pagpangalaga sa Ginoo, kay balo siya nga diha ka maluya. Sa diha ka maluya ka, mahimo na siyang hinungdan nga ikaw di na mangalagad sa Ginoo. Na kay planong atong abroad, bingo sa Satanas, sige atong abroad. Pwede naman pud ka musimba dito So ikaw karon, bitaw no? Pwede ko abroad magsimba. Sino ya ko musimba sa abroad? So sa imo ni mo ron, bitaw no? Tama bitaw. Pwede ko mo abroad, ya musimba lang ko dito Pero dili na mao gyud ang intention ni Satanas, napasimbahon ka dito Kung dili, yan na nang gisulti sa imo para malamian ka. O kuingon ka nga bitaw no? Kay i-reconcile man nimo. I-reconcile ni Satanas ang tanan ng mga flaws. Kay para ikaw mubigay lang gyud ka. Para ikaw mutuman lang gyud ka. Pero wala ka kay balo nga usa di na ka pamaagi ni Satanas para ikaw mapukan sa imong pag-alagan diha sa Ginoo. Now there are three things used by the enemies in deception that convince Eva. Unsa ang tulo ka butang nga gigamit ni Satanas sa paglimbong kang Eva aron lamang siya makonbinsi. In Genesis chapter 3 verse 6, ingon niya diri og sa dihang nakita sa babae nga ang kahoy maayong kaunon ug nga kini makalipay sa mga mata ug ang kahoy angay nga tinguhaon aron mahimong maalamon mikuha siya sa bunga niini og mikaon ug gihatagan niya ang iyang bana nga uban kaniya og mikaon siya. Na una nga butang, lust of the eye. Kaibog sa mata. Sa diha nga nakita sa babae, pagkalami, agyon na ng prutasa, gasidlak-sidlak man, sinaw kayo, lambi kayo kanon, walay ka ng spots-spots, hamis kayo, lambi kay kaunon. Suwa sa kapugong sa kaugalingon. Kay nakita niya nga pagkalami, kaunon sa mga prutas. Ang gamito ni Satanas, iksoon, para mapukan ta, para madala ta sa limbong ni Satanas, is ang atuang kaibog sa mata. Sa diha nga gisulayan ni Satanas si Jesus Christ, unsay unang gihimo ni Satanas? Unsay isa sa gibuhat ni Satanas ito Gipakita ni Satanas kang Ginoong Hesukristo ang kalibutan. Unsay ingon ni Satanas? Ingon niya, nakita nimo ni? Gipakita niya ang kalibutan, ang gingharian, ang kanyag sa kalibutan ug ingon si Satanas sa Ginoo nga, ako ning ihatag sa imuha kung musimba lang kanako. The same ang iyang gihimo dito kay Eva. Gipakita ni Satanas sa bitin kay Eva kung unsa ka lami kaunon ang mao nga bunga o sa diha nga nakita kini ni Eva naglaway siya. Naglaway sa pagkalami lami jud sa kaunon. Igsuon inana ang buhaton ni Satanas sa atoa igsuon aron mahilayo ta sa Ginoo. Operan ta niya og mga butang diri sa kalibutan na maglisod ka og talikod. Pakitaan ka og nindot na mga butang na mo'y hinungdan para biyaan nimo ang pag-alagad sa Ginoo o tinguhaon nimo kini nga butang. Tungod sa imong mga mata, maibog ka sa imong silingan nga pagkanindot sa iyang balay. Maibog ka sa imong isig kaingon nga pagkanindot sa sakyanan na siya'y raptor. Lamia sa iyang kinabuhi, nindot na balay, nindot na sakyanan. Pagsulod nimo sa iyang balay, makita nimo ang daghan na mga muebles sa sulod sa balay. Daghan na mga kaptangan, mga maanindot na kaptangan nga nasulod sa iyang balay. O tungod ni ana, musantop sa imong kasing-kasing ang kaibog tungod sa nakita sa imong mga mata. Ug mo na karon ang gamito ni Satanas nga gusto ka na. Bitaw gusto man jud ko ana kisa may tao di gusto raptor. Kisa may tao di gusto nindot na mga balay, di sa may tao dili gusto og mga nindot na mga butang. Diya sulod sa balay. Sumingon si Satanas sa imuha nga. Na ko'y offer sa imuha. Manap, ang uban himuon ni Satanas para mahimulag ka sa iya. Abroad. Ingon Satanas sa imuha nga, dili nimo na mapalit diri adoy kung diri ra ka. So para mapalit nimo na atong abroad kay dunay dagkong sweldo dito Kay para mapalit nimo ang kanang nindot na balay nga imong nakita, mapalit nimo kanang Raptor or limousine, unsa pa nang sakyanan mga malon, Ferrari. Mapalit nimo ng 100 inches na television. Mapalit nimo ng mga nindot na mga lamisa, mga bangko, mga dagko na mga ref. Puno na mga ref, puno og mga pagkaon na ref. Para mahimong lami ang imong life. O na nga, ng kabitaw no, di gid ako na makuha diri ko magtrabaho, minimum ra ko sildo. Di gid ako na mapalit.
Nya unsa pa gibuhaton ni Satanas? Apil ka og kining mga paluwagan. Ano tay paluwagan diha sa kuno? May agdaw nga scam pod. Apil ka og katong mga kabus padatuon, kapa. Apil ka grade 10. Nagunahuna na tong nagbutang. Na makuha 1 year na ako'y mga ang uban to nagunahuna 3 years ako tutanugan na ako'y mga 10 million, 20 million. Tukod kog balay na ani siguro nagunahuna na uban na swimming pool nga balay, sakyanan, tukod og negosyo. Puro damo tanan. Pag ang uban ato pagbutang, pagka sunod semana na rin. Kay dito man to na rin atong puti na naghahanag nagbutang. Katong gamay pa ni butang, o pa to sa nakaayo na kanang nahimong humot sa mga otoridad. Pero sa diha nga tibuok Pilipinas na to, daghan kay nibutang dito nya kay nanas sa mga kabalaka kay basig mga purdoy ng mga bangko kay dito na butang mga tao. O to, diri. Butang na ako mga kailan nagbutang. Ako nakailan nga 150 gibutang, 200,000 gibutang. Ha? Isa ka semana before gi-read. Wa gyud bisag piso na balik. Na read man. Gibutang karon kay gibutang karon kay humot na lagi, dungog na kaayo nga tinuod gyud. So nagbutang og dagko karon pagkasun semana gi-read. Tay, impas. So tungod sa mao nga nakita sa itong mga mata, nabutaan ta. Another one, lust of the flesh. Nakita karon sa babae na pagkalami sa lami kayo kaunon. So nangandoy ang iyang tiyan, ug ang iyang baba og pagkaon. Inungdan nga mikaon siya, kay gusto niya tilawan. Si Satanas inana i-offer sa imuha. Anang uban mo tilaw gyud bisag bawal. Tilawan ang drugs, inom, sigarilyo, ano man. O may gamito ni Satanas, na tilawin niyo, lami o. Lami, pakita sa imuha ang red horse, gisingot pa. O pakakainom, nakapang sit-ok na. Lami agyod na eh. Ha? Di ba? Nya, tuyuan yun na ni Satanas, nga bugnaw kayo. Bugnaw, agyod na eh. Grabe dagko kay singot. Ha? Pag agi ni mo karon sa usa ka tawo nga nagdalag sigarilyo, humuta to. Miya gid siguro ana eh. Mana tilawan gid nimo. Droga. Ha? Na usa gid kay lami ana. Murag lami gid kay nagporma lagi ana. Nagpulbos nga puti. Usa gid nasa ana. So nakita karon di sa imong mga mata, gis tilawan nimo. Inungdan nga napukan si Iba tungod kay nagpadala siya sa kaibog sa iyahang unod kay gusto mo tilaw ang iyang baba, ang iyang ngabil, ang iyahang dila. Ang iyang tilaok, ang iyang tiyan, nakita niya por tilami, agyo na na, oy, magnagilak-gilak sa kahami sa mga prutas. Anong gidili man na sa Ginoo kay pakaon sa buwan niya? Problema, man kayo. So, kaon gid siya. Another one gigamit ni Satanas, pride of life. Ha? Pride of life. Tulo ka butang, the lust of the eye, the lust of the flesh, and the pride of life. Ano man, she wanted the wisdom that it would give her. Gusto sa babae nga mahimo siyang maalamon. Hinungdan nga napukan siya, kay pag-ingon sa baba, sabitin sa iya, nga gisulti na sa Ginoo sa imo, kay kung mukaon ka, mahimo kang maalamon, pareha sa Dios. Kita, gusto ta na, pride of life, gusto ta og achievements, gusto ta og mahimong, kanabitong ikapasigarbo nato, diya sa tong kaugalingon, that is the pride of life. Kay gusto man niya og knowledge, gusto man niya og wisdom, mikaon siya sa mga kahoy o sa mga bunga sa kahoy. Inungdan sa iyang pagkapukan. Ikaw ba, he will trap you to temptation. Ikaw nga, i-trap. Verse 6, ingon niya, og sa dihang nakita sa babae nga ang kahoy maayong kaunon, og nga kini makalipay sa mga mata, og ang kahoy angay nga tinguhaon karon mahimong maalamon, mikuha siya og bunga niini og mikaon, ug yatagan niya ang iyang bana, uban kaniya og mikaon siya. Unsa? Gitrap siya. Kanang kung sa baboy pa ba? I-trap nimo ang baboy, litagon or butangan og gahong, kabalo man ang gahong. Di gid mo mga hunter gid ay. Sa explanation pa ani, magbangag ng mga hunter sa tunga sa lasang. Magbangag og lalom na siguro tupong sa tao nga dili makalayat ang baboy. Sa himuon, butangan na og mga tunok dito Tunok sa ilalom, unya diri sa babaw, sa lugan og balik. Butangan og mga sagbot para iniktamak sa baboy dito masyot. Kay di man sa kabalo nga naibangag to. Pagkasyot sa baboy, patay kay na may gahong dito sa lod, na may mga hait na mga kinatawag nato, mga kawayan ba or kahoy ba nga gipahait dito sa matusok para mamatay siya. Mo nay gahong. Mo nay trap. So nakita sa bitin nga para matrap ning babae, iyang gi-offer ang kaalam. Kadihang nga na-trap siya, may kuha siya kay, lami kayo nga pagkaon. O niya, ningon pa kay Satanas, kung mukaon siya mabuhi siya. O niya, mahimo siyang maalamon. Mahimo sama siya sa Dios. O niya,
Mahibalo sa unsay maayo ug unsay dautan. Bisag kinsa sa tuwa atong panahon na, murag mukaon gyud. Murag lisod kay balibaran ba? Ha? Lisod kay balibaran ay. Limang kanindot kaayo nga prutas, lami kay kaunon, nya kumukaon ka, mabuhi ka, may sama ka sa Ginoo. Balo mo anong inana ang gisulti sa Satanas kay inana man pud siya. Sa diha nga si Lucifer pa siya, katong anghel pa siya sa Ginoo. Gusto siya makitupong sa Ginoo. Ingon niya, wala pa si gilabay sa kalibutan. Ingon niya sa kagalingon kay maalamon man si Lucifer. Ingon niya magtukod ko sa akong gingharian. Nya akong tukuron ibabaw sa gingharian sa Dios. Sumisukol sa Ginoo. Baong napildi sa gilabay sa kalibutan. Together sa mga followers niya, mga fallen angels. Subot pa sabot, mo po niya yung gigamit na termino dito sa babae, na kung mukahaong ka ni, may sama ka sa Dios. Mahimong maalamon, mahibalo, unsay maayo, o unsay nautan. Ug dili ka mamatay, mukahaong ka ni. So muna nga, wag ka pugong babae. Gihatag, gikuha niya, may kaon siya. Gihatag po niya siyang bana pong uban. So muna, silang duha, mga tulbagbag. Kung ang sala, muabot, musunod niini ang guilt. Every time we commit sin, bation sab nato ang guilt. Then another one, fear, worries, and shame. Ano man? Sa diha nga may kaon ng babae o ang lalaki, gibati nila ang guilt. Kaya naapli man, pagka-open karon sila sa labutan, uy, hubo ang deta parihas. So silang gihimo. May kuha silang dahon sa igira, ilang gitahi, gitapon nila silang hubo nga lawas, kay gibati nila og guilt. Ano sa tabo? Minaog ang Ginoo, miadto sa garden of Eden ug ningon sa, "Hoy tao, asa man ka?" Unsa ingon sa tao? Ingon niya, "Ginoo nami diri, nitago mi, kay nahadlok mi nimo." Sa ano man? Di ba? Pag makahimo ka og sala, moabot ang guilt and then fear, kahadlok, and then worries. Labaw sa tanan, shame. Mana, maguna-una kita daan nga dita maulawan. Maghimo ka og usa ka salaon nga pwedeng mo pakaulaw sa imuha. Pwede mo hatag kanimo og kaulaw o sa tibuok nimong pamilya. Consequences, labaw sa tanan. Ha? Mga latos buhaton sa Ginoo sa imuha. Atong tanawon, other observations. Adam who did nothing and tolerated the sin. Tanawang yang bana. Ha? Tuyog man sa iyang asawa. Ang istorya sa bitin, dili si Adan. Kabalo mo sa istorya? Si Eva. Kaya anak ka vulnerable ang babae. Dali ra madala. Dali ra mailad. Si Adan, makaharong siguro siya kang Satanas niya itong panahon na. Inungdan nga si Satanas, ang iyang giatake ang babae, kay kabalo siya, nga huyang ang babae. Asa huyang ang lalaki sa babae. Kaya ano man, huwag siya makabatlong. Ano man sa ingon si Adan sa babae nga, sa iyang asawa nga, uy, ayaw pagkaon na gana, kay gidili na sa Ginoo sa tuwa kay pagkaon, ingnan nga dita pagkaon na. Pero wagit sa mo imik diri bisag isa na lang ka-word na mugawas ang baba, wagit sa musulti. Another one, the power of confession. So di gyud nato itolerate ang sala, i-confess nato kini. Every time we commit sin, ayaw itolerate. I-confess kini sa Ginoo. Kay kung imo kini itolerate, balik-balikon nimo ni nga buhaton, kay gitolerate man nimo. So i-confess nimo sa Ginoo. Sa ingon niya, cover your sin, God will expose it. Expose your sin, God will cover it. O tanawa. Ha? Kanang mga sala bitaw nga gihimo sa tago. Ipadayag gina niya kadugayan. Ipagawas gina niya, ibulgar gina kadugayan sa Ginoo. Ha? Uminaw mo mga balita-balita, mga naghimo og mga secret na mga binuhatan, gipadayag sa Ginoo, gibulgar, gibulgar diya sa public, sa mga balitaan, sa mga mantalaan, sa mga news, gibulgar. Tungod kay dili gusto ang Ginoo na. Ug ingon niya, expose your sin, God will cover it. Mana every time we commit sin, ato ning isugid sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo cover kanato pinagi sa iyang hamili nga dugo. The trouble of sin. Sa diha nga si Adan nakasala ug si Eva nakasala unsa ni tabo? Nahimong guilty sila sa sala. Mitago sila kay nahadlok sila sa Ginoo, kay nakasala man sila sa Ginoo. So every time we commit sin, di gyud malikayan nga dunay trouble na may tabo. Dunay kaguliyang, kasamo, and then the great love of the Father. Atong isugid. Ang nakanindot kay Adan ug kay Eva, ilang gisugid sa Ginoo. O sa diha nga nadungog nila ang mga tunob sa Ginoo dito sa Garden of Eden. Mitago sila. Niningon ang Ginoo, tao, asa naman mo? Nung sa naami diri nagtago, may kinahadlok nimo. Ingon niya, ano diay? Usa diay ang ginahitabo ninyo. Ingon niya, nakasala mi. Gikaon namo ang kahoy dito sa Garden of Eden nga gidinhi nimo. Sumiangkon sila. Sa mana every time we commit sin, atong ang kuno nakakasala ta.
Dili nato i-cover, dili nato panalipdan, kung dili ato kining itong isulti sa Ginoo, unsa man sa kamaot, unsa man sa kanang unsa man sa kalaway na mga buhat, imuha kining isulti sa Ginoo. Kay ang Ginoo maga-cover niini. Ha? Ingon pa niya, the great love of the Father. Tanawa. Sa diha nga nakasala sila, o giangko nila kini ngadto sa Ginoo. Sa gihimo sa Ginoo. Ha? Mikuha ang Ginoo og panit, iyahang gitahi aron mahimong sanina saplot sa tawo nga iyang gibutang dito sa Garden of Eden. Inana ka dako ang gugma sa Ginoo. Kaliwala man nga nakasala kini mga tawhana, ang Ginoo mismo nagkuha sa panit, iyang gitahi ug iyang gihatag sa lalaki ug sa babae aron ilahang mahimong saplot. Ano man? Kay misugid man sila sa ilahang sala. Wala kung musugid ta sa itong mga salada sa Ginoo. Tagahaan gyapon ta og favor sa Ginoo. O bitaw na reason anong gipadala niya si Jesus Christ diri. Bisan unsa nato ka makasasala, gihigugmata sa Ginoo. Inana kadako ang grace, ang grasya sa Ginoo. But ang consequence lamang na nahitabo diri unsa may nahitabo? The missed paradise. Ano man? Sa diha nagibutang sa Ginoo ang tao dito sa Garden of Eden, gitagaan sa tanan. Tanan nilang makaon, tanan na pagkaon naa dito sa Garden of Eden. Wala na sila pangitawan. Ug mao to ang paraiso sa tao. Pero sa diha nga nakasala sila, gihingin lang sila sa Ginoo. Sa diha nga ang bitin, gingnan sa Ginoo kay imong gilingla ang babae, ang tao, ikaw, kanang adlaw sa imong kinabuhi, magkamang kana o magkaon kamo. O magbutang ako kaninyo o gap, ikaw ug ang babae. Nga ang imong ulo dugmukon sa babae, ug ang tiil sa babae imong paakon, ang tikod. Mao na ang kasabutan. Nya kay ang babae kay nakasalaan po nagpadalaman sa lingla sa bitin, ngunya ikaw babae, sukad karon mag-antos ka na sa hilabihang kasakit sa diha nga ikaw, mga anak. Pero mangandoy ka gihapon sa imong bana. Bukod na, mga asawa, mga babae, minsan, sakit kayo ikapanganak, pero maabot gihapon og 20 ka buok, 20. Abot gihapon og 8 ka buok, 12 ka buok. Ano naman? Biblical na siya. Nabisan daw, og mag-antos ka sa kasakit sa pagpanganak, agi og consequence sa imo nga, mangandoy gihapon ka sa imong bana. Mga namudaghan gihapon imong anak, abot og kuan, sa kadusina. Ikaw, Adan, ha? Dili ka makakaon kung dili ka magpatulog singot. Dili muhatag ang og abot ang yuta kung dili ka magpatulog sa imong singot. Gikan karon hantod sa imong pagkamatay, magpatulog ka sa imong singot. Oh, trabaho gyud. Mao na sa una si Adan kay magtagoy-tagoy siguro dito sa ibabaw sa kahoy o sa bato. Lantaw-lantaw sa mga animals nga gihimo sa Ginoo. Kuy siyang asawa. Kay nakasala man. So naghago. Ano naman? Kung sa ingon sa Ginoo, hinginlan ko kamo diri sa tanaman sa Eden. Ipagawas sila ug didto mo sa gawas, didto mo maghago, magpatulo ka sa imong singot hantod na ikaw mobalik didto sa yuta. Muna ingon niya kay Adan, gihinginlan sa tanaman sa Eden. Kinaman dito tanan pagkaon sa tanaman sa Eden. Di naman siya mag-uma dito So gihinginlan siya ug ipagawas siya dito sa gawas. Ug gihingan siya didto maghago ka. Magpatulo ka sa imong singot hantod mobalik ka sa yuta. O ang imong uma, dili mahuman ang pagturok sagbot. Mana ang silot sa Ginoo. Mana ang mag-uma karon siging limpisa, siging hagbas. Ano man? Bisag limpihan ka testing medyo ko maglimpisa og maisan. Limpisa og maisan karon kaya kapag sunod lang na pwede gimaw. Pagka umpasagdan nimo after sa kabulan, dagko na po ng sagbot. Murag matabunan na po imong mais. That's why kung kita magpadala sa limbong, ma-miss nato ang paradise. Sa mga non-believers, kung sila di gud mo bualagad sa Ginoo, ma-miss nila ang paradise. Mao ang tingharian sa langit. Nagiandam sa Ginoo alang sa iyang mga katawan. Kanato, ma-miss nimo ang paradise sa blessing kung ikaw dili gyud kung ikaw musupak or mahilayo, madala ikaw sa limbong ni Satanas. Kung di kita palimbong ni Satanas, daghan na paraiso o paradise na pwede nato ma-miss. Paradise of happiness, paradise of relationship, maayong relasyon, pwede nimo na ma-miss. Alinaw sa pamuyo, pwede nimo na ma-miss. Di ka makasinati because nagpalimbong kang Satanas. O ma-miss nimo ang tanan area sa panalangin sa kinabuhi, pwede nato ma-miss. Tungod kay padala ta sa limbong ni Satanas.